sa Espiritu Santo. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, magpugma sa Diyos, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, panaa kaninyo. Panausap kayo. Mga igsuon, maginusod kita sa atong mga sala, para maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa, kaliin atong yampo si Nanay Teresita. Nagakumpisal ako sa Diyos na makaagahom sa tanan. Musa ng Iyoko kay Santa Maria Unay-Unay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kanino mga igsoon, ang inyo ay ampo sa Ginoo atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, sa iluon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, amahan sa tanang kaluoy, imong kinaiya ang pagkaluoy o papasaylo sa kanunay. Nagpakiluoy kami kanimo alang sa imong alagad nga si Teresita, nga imong ipahalin ining kinabuhian. Tungod kay milaom o mituon siya kanimo, walangata siya sa matuod nga purihanan, ug nga sa mga kalipay tunhay uban kanimo. Kini ang mga ipangayo pinagi sa mga Ginoong Jesucristo mga anak, nga buyog hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog, maglingkod, ug paminaw ang mga pagbasa. Kinutlo, gikan sa basahon sa kinaadman. Ang kalag sa mga matarong nga mga tawo, panalipdan sa Diyos, o dili gayon mag-antos sa kasakit. Usa ka binuang sayo, ang panghuna-huna, nga ang mga matarong nga mga tawo mamatay, o ang ilang kamatayon, usa ka makalilisang kadaot. Ilang kitang gibiyaan, apan dili kini, usa ka kadaot, sa pagkatinuod, ang matarong, anaa sa kalinaw, daw nag-anto sila sa silot. Apan naghupot di ay sila, sa malig-ong paglaom, sa pagkawalay kamatayon. Ang ilang mga giantos, gagmayra kung itandi sa mga puluhaton, nga ilang pagadawaton. Ang Diyos nagsulay kanila, ingon sa bulawan, diha sa usa kahasu-hasuan, o kikaplagan sila, nga angay sa pakiuban kaniya, gidawat niya sila, maingon sa iyang pagdawat nga sakripisyo nga gisugo dito sa altar
sa nagsimba kaniya. Sila nagasalig sa Diyos, miabot sa pag-abot sa kamatuoran sa iyang mga paagi. Sila matinud-anon kaniya, magpuyo uban kaniya, diha sa iyang gugma. Kay siya maayo, o maluluyon kanila, nga iyang gipili. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mulangaw ako diha sa atubangan sa Ginoo. Mulakaw ako diha sa atubangan sa Ginoo. Duna sila'y mga baba, apan dili makasulti. Duna sila'y mga mata, apan dili makakita. Duna sila'y mga dalunggan, apan dili makadungog. Duna sila'y mga ilong, apan dili makapanimaho. Mulakaw ako diha sa atubangan sa Ginoo. Mituo ako, bisan kung niingon ako, nasakit ako kag-ayo, miingon ako sa akong kalisang. Walay tao nga kasaligan, bililhon sa mga mata sa Ginoo, ang kamatayon sa iyang buotang mga alagad. O Ginoo, imo akong gialagad, imo akong gilugdi ang akong mga talikala. Mulakaw ako diha sa atubangan sa Ginoo. Andam og dapit alang kaninyo,